Gagal yun! Di ba hapit na yung birthday? Oh, Alas na ganito? November 3. November 3. So, ka November 3, ako na bahala ni mo ha? Oh, Sa may gusto niyo mga regalo? sa Gonza lang eh. Basta lang anak ay madawas na regalo, okay na? Oh, Basta ako na bahala ni mo ha? oh. Okay. Asam, bunyo ba? Kaya ako paton. Yung bunyo. Asa na si Kaya Birning mo? Umbiyaan na Katulad nanti ka dito sa, kuhan? Oh, Ya, linong abitos balay kay gutom mo. Bunyo. Daan na may bunyo. Kita ko mo. Kung di mong gato day. Nasi kanina ako nagpidahan niya. Kung sa mga tuspidahan. Nailungan ito, bakat mong ka. Na, Birning. Na. Sige, may sakto sa gutom ko. Mas maliot. Ang plano mo ang kampo ni Do Talisay? Naipanahon nga ator ng sulmon sa pagkakaroon dili lang sa basinog dayon nga ato ng sulmon. Boss, karon na lang kay lami kayo ron ni Bakbak. O sige, mga magkayang gusto. basta kay ato na yung distribution ng ginabuhit. Kay patay na ni. Huwag tayo daganay. Saman? Sige. Karon? Oo. Yan, karon dyan. Oo. Kaya dirip niya ko. Ato sa Bunyo, Oh, natarong naghigot ang funding. oh. Nya, di na na makabuhi. Di na lang kabuhi. Sige. Kaya may nun, kay para din na makabuhi. Tagbawit, tagbangita din. Sut na sa kalibunan. Wala pa na. Subliton. Patong sigarilyo, bunyo. O gimnunon. Okay. Buk. Mana magtagay-tagay ni gamay ni Birning. Ay, magpaubog ha? Oh. Na, kwarta dito. Di, utangan na lang kay nabili din akong kwarta na sa bag. Sige. Bata. Ugyan kayo. Bilib ko na yung bunyok. Karong birthday niya pohon. Ako'y bahala na. Ako'y mugasto niya gwan. Punya imong itunan. Paminaw lang panahon. Di lang kumusali pa sa ako na siya gingnan. Ako na siyang nataganog. Pinirdihan niya. Ako na siya yung gwan. Sa iyang mga ikayunan. Oh yeah, itu bunyok guys. Bilib ka na bata. Butan ka na. Kana si bunyok Birning. Nya. Magkuha sa kong baso kay Sige. May na tagay tagamay. Oh sige. Ano lang uwat? Taman. Ulpak na mga bala na eh. Away, problema sa bala. Makadala na kaya. Para nang sungtan kita maunan ba? Pero, kita na. Kani magpagay puno mis bala. Ana. At sugat tuwan. Ako yung magagawa. Ito mo, dahil may ka amanggang sakto atong sulmon. Sige, ka dito ka. Ayun ni. Bago naman yan. Ito. Ayun na. Tao ni Milyot. Kuya Kado. Ano man?
dyan, mga tao ni Emiliot. Oh. Andam na yung pulis. Yung kan. Sige. Bilat siyang iring. Katanig kong kado. Udah keteganan nih. Uno, dos, tres. Tris dagan! Lanjut. Hindi ko musubot. Matay ng boses ka rin. Musubot ng mga matay ta. Bernin. Ang radyo ko kay mga itang backup. Okay ka ni. Ang radyo. Unsa to istasyon ng kunyari backup na to? 932. Kebas itu. Ha? Kebas itu. 0931? Oh. 9 FM? Over. May backup. Lumabot kay Di mo tinug. Labay na. Dahang lang radyo na. Aduh. Din aja ka magdugay ng kalibutan na. Ha. Patay rin yung karang adlaw. Granada. Mari. Bola. Ayo tais baka. Oh, yung nato Granada. Meron sa kedua na. Goodbye kadua talisay. Patay na kayo mo. Habang mo mga pa. Amoy mga matay!